Sa Reef Condition Assessment sa DNR 11 sa Marine Ecosystem sa Barangay Bukid, Jose Abad Santos, nakita ni ini ang daghang marine mammals ug talagsaong isda sa lugar. Nakita sab nila ang kaimportante sa coral reefs nga kinahanglang proteksyonan. Busa, ikatakdang ideklara ang marine protected area aron na proteksyonan usab ang mga mangrove nga itluganan sa mga isda. Ang management sa coastal and marine resources ug marine protected areas usa sa mga prioridad nga programa sa DENR nga nagtumong nga makab-ot ang epektibong pagdumala sa coastal and marine ecosystems sa nasud aron sa ingon madugangan ang ilang abilidad sa paghatag og ecological goods and services aron mapalambo ang kalidad sa kinabuhi sa coastal population, partikular sa pagsiguro sa food security, climate change resiliency ug disaster risk reduction. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!